Welcome, mga Kalibangan TV community diha. Niya na po kita karon sa atuang bag-ong nahimong vlog. Kung nahinumduman mo, natay partial nga ato ang gipakita sa atuang Facebook page ug mao na gini siya ang kinatibuk-ang drama nga atong gihimo. Ang title ini, Ang Pula ug ang Puti. Dinhi nato mailhan karon kung unsa na ang pula ug unsa na ang puti. Ug sa dili pa nato ni sugdan, palihog gihapon share, subscribe, comment og syempre notification bell para updated mo sa ato ang mga sunod nga mga video pa. Og dili na siguro nato ni siya dugayon kay para makita ninyo kung unsa ka artista ninyong amigo nga si Kalib. I'm Kalib, si Kalib lang ang malakas. Buy Kalib. Mwa mwa mwa. Ah, tarara. Ah, hi. Naunsa naman ang kinabuhi, ah, oy. Napay batang kaputoy, napay bana magsigirang dula ng online game. Murag yun, ulitaw. Napay mujil perting daghana. Hapon na lang, ang akong labhanan wa pa ginasugdan. Napay siligo nun perting lapara, wa pagyod na human. Nakoy mga hugason pa didto inta nagpaabot ang iring na ay ng hugas. Karon ra ba tong adlaw nga nako sa kitaon dapat? Kasiguro pud ko. Mas inday libang ang akong asawa karon patinas ko ang pinangita nako. Pero karon man gud tong adlaw. Nako to kitaon to. Parte ra ba tong puti ah? Parte pag yung pulaha. Ay nako. Delikado pugos putol ulo ani. Pero sige lang. Mamasin ako. At tuong ko na lang dito akong kitaon ron. Hapon naman lang, wa pa giniuli ang amaw. Karon lang, kuhana ka. Hait ra ba jud kay ni akong sundang? Putol jud ang ulo ni Moron. Dora siya oh. Ang akong gipangita. Tara siya, galaw-gaw, galaw-gaw gini. Nakita gina ko. Klaro na gid noon na kay nako. Uy, pagkaputi gyud din niya, pagkapula. Wow. Galaw-gaw. Tinuod yun ang istorya ni Pare Randy, no? Nga puti, pula pa yun. Kinigid si Pare Randy ba? Tigyong bilya ko yun kayo ning tawanan ni. Tinuod mo po gidi ay. Ay, galaw-gaw. Ato na ko, anong patabang mo ko nini? Mananabang na siguro ko nini. Uy, ang tunto to ara. Ano sa kana sa diha? Karon kang tawhana ka. Makita nimo. Ara. Hapit na, hapit na. Dali ah. Oo, nagsulti pa lang gito. Unta ka dito, ta ka sa ospital dalahon. Ah, na, diri magug ka. Bumpati na tong paita din eh. Oh, na, gusa. Oh, sige na, oh. Okay na. Sus, liwat kini mo. Ah, galaw. Sige. Naunsa man ang tawhana ni? Ay, nalo day kang tawhana ka diri. Ganyan ako sig pangita nimo. Asa man ka dito? Maluwi ka ba? Wala ba? Pato ba ni? Pato ni? Wala ba? Asa ba ni? Oh. Pato ba ni? Ganyan ako sig pangita nimo ba? Wala ba? Pato ba ni? Kaun sa ba tao ka? Uy? Pato ni kitabangan ako ang pato. Ngano man? Kini bagong pato. Nanganak ra pa ni pato. Oh, kani bagong pato. Putoy pa sa imo. Mas pula pa jud sa imong sungo.